Crush crush na ka? Di pa gyud kabalo mulungag, pag kabalo mulaba, kabalo hugas plato, di kabalo magluto sudan, mag-crush crush na ka diha. Ma. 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 Unsa man? Sige lang kag mama diha. Busy kay ko diri oh. Ma. Ma. Unsa lagi? Sige lang kag mama-mama diha. Kadaghan nagmama-mama. Unsa man? Mama. Ano ko'y paila-ila ni mo, ma? Kung crush ba? Unsa? Crush crush na ka? Di pa gyud kabalo mulungag, pag kabalo mulaba. Unsa may sumamang eh. Unsa may labot na bang? Na, na mo ko'y paila ni mo. Unsa may labot na ng paglaba, was plato, sudan, unsa may labot na? Unsa may labot na? Ano mo ko'y paila-ila ni mo? Grabe, sige ka uy. Ay sus, mao na aklo. Ay sige lang diha. Crush crush pa gyud ka diha, kabalo muluto gali. Agay! Kabalo mulabas mong pante. Mag-crush crush na ka? Pagilom oy. Sumamang uy. Ah, kung unsa. Agay! Ang crush mang idol raman na mang. Crush raman gud na ako siya kay gwapo kaayo. Agay! Dato niya bright. Pagilom diha, igat-igat naong ni muda. Sumamangi. Crush goli bo. Bata pag crush crush na. Pag dako ni mo Chloe, bukurikat gid ka ng style ba si dagkig crush. Da.